Buot ipa-autopsy sa mga igsuon ang 38 anyos nga masahista nga taga Lapu-Lapu City nga unang gialarmang namatay human giatake sa kasing-kasing. Human may nakitang mga bunog sa iyang lawas. Sulon mayroon din sa report. May samad sa mata, bunog sa liog ug bunog usab sa tuong kamot ang 38 anyos nga sila Lane Pugado Torimocha kinsa gikatahong nakabsan sa kinabuhi human giatake sa kasing-kasing. Ang video kuha sa usa sa mga igsuon nila Lane human siya pahibaw sa live-in partner nila Lane sa hitabo. Busa nagduda ang mga igsuon nga posibleng adunay nahitabong foul play, hinungdan nga buot nila kining paimbestigahan sa kapulisan. Dako kay pangutana ba giatake ba to or gi tuyo to niya og kuan onay kanang dagan sa among pangutok ba kanang nga manggod siya na matay gud yung pateng lawas naggangang nga ba mura bitaw siya ganang naggasping o nang nangita og kanang hangin ba kung ganahan pa siya moginhawa. Kagahapon, sa wala pagikuha sa mga taga-punerarya ang pateng lawas ni Lane sa Purok Mahogany Barangay Poblasyon, may mga personnel sa scene of the crime operatives nga misusi sa balay nga gipuy-an ni Lane ug siyang live-in partner aron makahipos og mga ebidensya sa tinuod nga hinungdan sa kamatayon ni Lane. Kaganiha, miduaw na usab sa Regional Forensic Unit ang mga igsuon ni Lane. Matod ni Wilfred Torimocha, manghud ni Lane, nasayra nila gikan sa mga higala ni Lane o sa mga silingan ni ini ang giingong pagpanapat sa live-in partner matag higayon nga way ikahatag nga kwarta ang biktima. Kanang duty na siya inigbalik daw na kapkapon na iyang mga kuan iyang lawas paingon sa ulo hangtod sa iyang sapatos hilingon ba kung naa ba gitaguan nga kwarta kay kuhaon niya tanan. Nakapasamot sa ilang pagduda ang mensahe nga gipada ni Lane ngadto sa iyang anak lalaki dihang buhi pa kini nga kun unsa man gani ang mahitabo kaniya ang iyang live-in partner nga si Ariel ang pangitaon. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak kang Ariel Magdasok, hugtano niyang gihimakak nga nadapatan niya si Lane hinungdan nga namatay kini. Iyang gitataw nga niadtong milabayng Huwebes naglain na ang lawas ni ini. Murag stroke ba? Padung sa stroke ba? Mga dim siyang tingog mo to. Murag naulian siya mga alas 3 sa kadlawon. Mato pa siya 16 na mo to. Okay na siya na pero higda inigbaraw niya magmana pa siya ba mga kalaps-kalaps gamay ba. Mo to pag siya 17 mo to gapon buntag sayo. Mo to ibong daghan kay migas siya diri ba. Mo to yung papakpak sa migas ba. Iya usab gihimakak ang taho nga dugay niyang napahibaw ang mga otoridad nga nakabsan sa kinabuhi si Lane. Matod niya, gisiguro niyang makontak ang igsuon ni ini ug ang anak ni ining lalaki aron mapahibaw sila sa nadangatan ni Lane. Mga mag-away may pero mula gawas mo ko diri. Sundan ko niya usay mga kuan ako mawakli. Ngay kari dali nakakugtingo ka na ba. Mo to ingon lang dapatan dan ako. Yung usay mapabunog usay maglaslas mo siya kagulingon. Matod ni Police Captain Edsel Pitesio nga samtang makonsiderar nga person of interest si Ariel base sa inisyal nga nakita sa patayng lawas ni Lane apan huwaton una nila ang resulta sa autopsy. Ana pa ta makahatag og conclusion ma'am kung unsay result sa iyang autopsy. Pero di gyapon na nato sa likway ang mga possibilities na ay foul play kay since na ay mga pasa naman ba. Pero as per info pod katong babae biktima na high blood. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.